Pero, Ellie, nganong ako man. Nga daghang mga babae nga mo'y angay nimo. Tungod kay lahi ka sa ubang babae, Julia. Lahi ka sa ubang mga estudyanteng babae din eh. Ellie, sorry. Pero ako'y na-feel nimo. Oh, Dili na ko pwedeng pugso na kung kaugalingon. Pangita na lang uglain. Julia. Wa naman lagi ko makakita ni Ellie, Julia, nga muhatod ni mo dinis bay. Nag-away mo? Wa man kay kalagot niya, ma. Ambot nang ka niya na ako. Naunsa lagi di ay mo. Pila na mo katuig nga amigo, nya karon na lang hinuon mo mag-away? Gibastad na ako siya, ma. Unsa? Uy, nanguyab di ay siya ni mo. Oo, ma. Unya, ko'y na-feel niya. Inamiguro magidang ako nga doon niya. Ay, pastilan. Ganahan na sad baya ko anang bataa para nimo kay buutan. Unya, nakaila na kayo si papa nimo. Wala gidon ta ko'y pagsupak ninyo, pero wa man di ka kay gibati ngadto niya. O, musuporta lang sa dyug ko nimo, anak. Salamat, ma. Hi, Mikiath. Kumusta? Ew! Ganun ito all man ka din eh. We're not close. Sorry ha, pero ganahan magud kay ko makig-friend ni mo, good. Well, sorry to. Pero I don't like you. Dili ko gusto makik-friend og cheap like you. Tanawa na ka mo self, oh. Look at that bag you're using, so old. Ha? Excuse me, you're wasting my time. Kinahanglan bagud di ay nga mopalit ka anang habag, anak. Oo, ma. Maong sige na, mabi. Dili bitaw ko mangayo ni mo. Eng nilang si Tia nga ako li mo labas ilang bulingon kada weekend para na ako ikapalit. Kay ba bitaw ko mo laba? Ay, o lagi. Pero pasig dili mo sugot si tiya ni mo ba? Musugot lagi na, ma. Ikaw liingon. Ako, dili gid unta ko uyon ani nga ikaw may manglaba ning bulingon namo. Pastilan ni Julia. Igon bitaw kung mama ni mo nga hatagan na lang ti kag kwarta para palit ni mong bag. Dili masaguno ka mo dawat. Lainan ko, Tia, good. Gusto man good ko nga kung na ako'y gustong butang, gusto ko nga akong haguan. Maayo man sa hinuon ng batasan ni mong ingon, ana. Nahala, sige. Kung gutumon ka, so nang gitos kusina, ha? Na ako'y snacks gipaandam dito. Salamat, Tia. Lipayan ako eh. Napalit gitaw na ako kung bag nga akong gusto. Napag sobrang kwarta kay gipakapinan mo akong bayad ni Tia sa kong pagpanglaba dito sa ila. Oh, hala, si Nicolay padung din eh. Hi, Julia. Si Nicolay, akong crush. Hi. Gwapa lagi ka ron. Aha? Pwede ko mangayo sa imong number? Sige, sure. Wala, Julia. Kung manguyab ko nimo, may chance ba ko? Nicolay, Ito, Julia. Sa kadugay na ko tanaw nimo, no? Nagkagwapag ka. Kibaw na ka mga arte. Dili pa rin sa una nga, grabe ka kasimbol. Nicolay, ang tinuod, nakagusto sa ko nimo. Tinuod ka? Kung mo ka na, kita na? O, Nicolay, gisugot na tika. Thank you, Julia. Salamat. Recorded by X Thunder Gaming. So, true gid ay nga uyab mo ni Nicolay? Mikyat, I don't know nga niubos na dag maayo ang standards ni Nicolay when it comes to girls. Mikyat. Mangita gyud kog paagi nga magkabuwag mo Nicolay. Nahibaw kung doon na kay gitako. Ay nagtagda si Mikyat. Importante nga nagsulti ka na ko sa tinuod, di ba?
Baby, yato na taga sa inyo ron, ha? Para makahibaw na kog asag yung inyo. Aha. Pero, baby, bawal pa manggod na ako nga mag-uyab-uyab. Oh. Tingalig, makasabaan ko sa kong mama magpapagod. Oh, di na ko pakita agad. Pero tultul na lang ko kung asa dapit ang inyo, ha? Para nga mahibaw ko. Saan man ako? Ha? Di ba ako ma-turn off kitsa ako makita siya nga pati ang among bahay. Sige na. Bahala na, eh. Wala niyo bahay, baby. Di ba na kayo pobre, no? Sige na, pauli na. Kahit tingalig makita anta din sa akong parents. Sige, baby. Kaswerte man din ako, eh. Nga nakauyab ko nimo. Nakauyab ko og usa sa mga dato sa atong eskwelahan. Nikolay, Sige, magtan ako. I love you. I love you too. Maayo gani kinakauli na si Nikolay. Oh, diin ka man gikan. Nadugay man ko kag uli ron. Nala ko'y gibuhat pa sa eskwelahan, ma. Ay, Julia! Dunga na mo. Uyab na day mong Nikolay. Oo. Mao day wa ko nimo gisugot kay si Nikolay day mo yung gusto. Ellie, inamigo lang ako nimo. Naibaw ko, Julia. Namasin na masag ko atong higayon na ba? Pero, Julia, unta bisag na nakay uyab. Di gyapon ko nimo malimtan ha. Suod ba yagib ta ha? Ikaw na may nausab, good. So, kagibastad ti ka. Milagro gani ka inianhi karon. Gimingaw lang ko nimo. Ngano, wa ka mingawan ako? Kay sabi dili mingawon nimo. Nga pila ka tuig ka ang nag-uban. Sorry, Julia. Sorry, put best. Sige lang, good. Maayo gani kinisugot yapon si auntie nga palabon ko rin yung sila. Happy tara ba na mo man sir ni Nikolay? Kinahanglan nga na ako'y kahatag niya. Happy third monthsary, baby! Happy Mansari po, baby. For you. Oh, wow! Flowers? Thank you! Para imo sa diyo. Kanindot ini, babe. Tulog ka pieces nga panyo. Oh, ganahan ko ini. Wow! How sweet! Pero Julia, brand new ka na panyo or pasig kinawat na ni mo gikan sa imong pagpanglabada? Mikiat. Oh, why? Dili ba ko tinuod nga nang labada ka? Oh, Nikolay, sorry ha. Unsa man kita gipalabas aning bayhana nimo? Baby, tinuod nga nang labada ka? Sulti ko. Oo. Obi. Pero dili ka dato man mo? Kuan, Ellie. Kanang... Sabot pasabot. Gipatuo nimo si Nikolay nga dato ka? Uy, ka-funny ko nimo, girl. Buhi kay kag bakak, no? Nikolay ang tinuod, dili mi dato. Og katumbay nga akong gitudlo, dili ito amo. Pero, big deal ba kita ina para nimo? Sa to pa. Namakaka ko. Nabuhat lang to na ako kay taas kay kag expectation nako. Kung musulti ko nimo sa tinuod, dili ka nga imo kong bawagan? Oh. See? Wa ka makatingog. Tungod kay ang tinuod, kung mahibaw ka sa kong kahimtang, ikaawaw ra ko nimo sa imong mga barkaliton, og dili kay pangayoon lang. At least ako, wa ko manghasol sa kong magpapa sa mga butang nga ako magustuhan. Naningkamot to sa kong kaugalingong paagi. Tayo para, good. Unsay bote mo ipasabot, ha? Sorry, Julia. Pero, makigbuwag na ko nimo. Oh, Nikolay.
Best, okay ra ka? Kalibog ko best, oy. Kung angay ba kong masakitan or malipay. Ikaw tinuod pagid kong love ni Nicolay. Dawaton ko niya kung unsa ko. At least, di ba? Nahibaw kong dili gyud siya makadawat na ako. Sa pa nakadugay, magpaabot ko nimo. Ellie, Naibaw ko nga bago pa mong nagbuwag. Ug naibaw sa ko. Nga amigo ra imong pagtanaw nako, pero unta dili nimo i-close ang imong kaugalingon ug kasing-kasing nako. Nga bisag amigo kong suod nimo, pwede sa ko nimong mahalon. Ellie, I like your eyes, you look away when you pretend not to care. The world may know, but don't be scared, 'cause I'm falling. pero nalipay ko nga bisag ingon anak ming Ellie. Naningkamot gid mi, aron na ami ikasuporta para sa mong duha ka anak. Nagpasalamat na lang sad ko nga kamong madiskarte si Ellie. Sa mga batanon nga naminaw karon, kung naamoy opportunity nga maka-eskwela, eskwela gyud mo og tarong. Kay dawaton man natog sa dili makayano-yano ang ubang tao nato kung natay makabuot sa tong kinabuhi. Wa man mi makahuman ni Ellie, apan maugya mong goal nga mapahuman og eskwela ang among mga anak. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kito mga higalan kaagi ni Julia nga taga Barangay Mambaling, Cebu City. Uban sa awit ngayon kipangayo awit nga rin. I like you so much, you'll know it. I like your eyes, you look away. I like you more than. Ang maong kaagi gibada no dawas sa radyo ni Jelly Haka ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusab mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod gayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.